Usa ka maestra nga mikaon sa usa ka kananan sa uptown area sa barangay Santa Cruz ning Dakbayan sa Sugbo ang nabiktima sa salisi. Diin nakuha sa sospek ang iyang bag nga adunay sulod nga kwarta ug alahas. Sayran ta ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan? Yes, dili gyud ang ayang mo kumpiyansa sa atong palibot aron dili mabiktima sa mga daotang elemento. Sama lang sa netabo sa 26 anyos nga magtutudlo nga nasalisihan gyud. Nakawat ang iyang bag. Kini ang kuha sa CCTV camera sulod sa kananan din makita ang biktima kauban ang iyang igsuon nga naglingkod sa lamisa nga nangaon. Dayon makita ang lalaki nga misulod og milingkod dapit sa lamisa sa biktima ug nakuha ang paggawas nini nga bit-bit na ang bag sa biktima nga si Cristil Joy Villa Carlos Hermano, 26 anyos, taga Islas Bantayan ug usa ka magtutudlo. Nahitabo kini pasado alas 2 sa hapon ni atong Disyembre 27. Matod sa biktima nga was siya magdahom nga mabiktima samtang naglami ang ilang pagkaon kauban ng iyang igsuon. Dinhi sa rasoy kananan sa uptown area sa Dakbayan Sugbo nahitabo ang pagpangawat. Dinhi lamisa naglingkod ang biktima ug wa na niya mabantay pa nga nasalisihan na siya. Gikuha sa kawatan ang iyang butang. Nakita ko nga nigawa siya na siya pero dungan man ko siya sa estudyante so wala rasad ko. Nagbalik-balik dun sa akong una-una sir nga kung nituto ko ato maayo posible nakasyagit ko kawat tabang kaya kaila ba ako sa akong bag. Kada table naman siya number so sa table to siya nga site. Sa kisa may nakuha. Wa sad ko kay bawa to sir kay may kaila ato nga kan tawhan na to. Ang bag sa biktima adunay sulod nga kwarta nga miabot sa kapin 4,000 pesos ug alahas nga nagkandidad og 20,000 pesos. Apan gipadayag sa biktima nga bahala nagdili mabalik ang kwarta basta ibalik lang ang iyang mga ID o gubang mga importanteng dokumento nga gamit kaayo niya sa transaksyon sa trabaho. Nga unta ba kay kuan kanang mabalik ra ang baka to mga IDs na ako kay dili ba ako taga diri sir nya lapit na baya ang klase. Samtang padayon pang gipangita sa kapulisan ang suspect din gipadayag ni Colonel George Ilanan, ang OIC Director sa CCPO, nga pinaagi sa CCTV matultulan ug mailhan hangtod madakpan ang suspect. Sa samang higayon, may pahimangno ang opisyal nga magmatngon ilabi na karon nga nunay mga daotang elemento nga mamiktima. Lagi mga isolated cases nga wala mapugi. Less assured 100% we will solve these crimes committed. Sa sato lang sublion ang hangyo sa biktima nga unta mabalik kaniya ang mga importanteng ID ug mga dokumento nga gamit kay siyang trabaho o posibleng kung gilabay man to sa suspect ang iyang bag kung kinsa nakapunit mauli ngadto sa mga otoridad ug ma-forward ngadto sa tag-iya niini. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.